What's up mga kapro? Sa gulog. Yan, tara. Hindi ba na pa? Pakita sa sila ito. Oto doon ulo ka. Game, ready. 1, 2. Excited daw. Ready. 1, 2, 3, go! Puno ba? Ga pula. Dugo. Hapon ron, hapon. Bel, dili Jabel. Tubag Jabel ay. KBS men. Oh, batay dili nyo, butong. Budan lang, dungan. Saka tadi magdalam-dalam. Pumula lagi tubig. Isa, dalawa, tatlo. Aba. Gauran mo. Buhin ka na natin Joseph. Ito, Ano ged? Gwapo kadlaw ba? Puno ged, puno. Ay batang natamso. Yang kaputi isda lami ba itang sur nga. tinggal dengan tanah tertutup. Dan, Mas dasik bagus mas. So, gimana na? 1. Apa? 1 pa lang. 1, 2, 3, go! Galing nagatok ba? Mar. Ang swerte nga gwardiya. Swerte patawag niya. Ay kung nakurat mo kanta ano ni. Gusto mo man ko bantang ngayon. Ano ged? Sumbi lang. Eh, betul. Sa, dalawa pa. Mantaw si Bibian nih. Bibian, mantaw. Si Bibian. Isa, dalawa, tatlo. Puno ba? Apa? Pwede tara. Tudulo lang ra. Dito wala man sardinas ngene ang galinopad eh. Dito sardinas. Ano ras? Pwede to ano? Sardinas. Sardinas. Pakarag patut ang merinda jay. Nek, sige.